Salamat sa maanindot nga awit nga makapadasig ug makapawala sa kakulba. Mayong hapon mga kaigsunan. Energetic na lagi mo. Sige, mayong hapon mga batanon. Mayong hapon mga bata. Uy, usa na lang man ka bata nabilin. Otro, mayong hapon mga bata. Mayong hapon mga Bata po. mayong hapon mga bata. Pero dati ra. So, nindot kayo mga kaigsunan no nga makita nato ang mga pamilya nga mga nawong diri sa simbahan. Kay nalimba sila kung buntag hangtod karong kahaponon. So, una sa tanan atong pasalamatan ng atong buhi nga Dios nga kanunay nagagiya kanatong tanan karon sa pagdayeg o pagsimba. So, atong hisgutan karon ang usa ka butang nga makapahikap sa atong mga kasing-kasing. Usa ka butang nga makapahiusa kanato nga isip usa ka pamilya sa pagtuo. So, pero before ta mag-start, mag-ampod sa kita. Amahan na mo, nakasakita sa sunalangit. Santang ako mag-asay sa imong mga pulong o samtang sila malinaw sa mga pulong, hinaw ilang kining matunan, may gusto kanin sa tagkatag sa panahon o kasing-kasing ug may manilagiya sa pag-alaga di kanimo. Pasalaw kami sa mga sala, just and pray. So, ang title sa akohang message karon uluhan kinig pagtahod sa atong mga ginikanan. So, napatay mga pagtahod mga kaigsunan. Laway na lubag. Napatay mga pagtahod mga kaigsunan. Naibalo ko nga naatay pagtahod. Naibalo ko nga usag gusto sa ato naatay pagtahod sa atong mga ginikanan. Pero depende ang paagi sa pagtahod nato sa atong mga ginikanan. So diri sa verse makita kini sa Ephesians 6 verse 1, children obey your parents in the Lord, for this is right. So, nagainon dito, children. Nag-refer siya about bisan kinsa nga under sa otoridad sa ilahang mga ginikanan. Nag-highlight kini nga gihatag niini nga ang atong responsibilidad nga tahuro ng atong mga ginikanan. So, isip usa kana, doon na day kita responsibilidad nga mutahod ta sa atong ginikanan. Bisag unsa pa na nga edad or kanang age gap, bisag kanang 14 ka tapos kanang bisag 2 years gap ra na ninyo, kinahanglan gihapon nato mutahod. Children, obey your parents. Dili kini bahin sa butang nga pagsunod sa tanan nilang mga sugo. Nag-refer kini about sa pagtakod sa ilang autoridad. Pagpaminaw sa ilang mga kanang malipay na sila nga maminaw ka sa tuhang ilang mga opinion, silang mga nahibalan nga pagpaningkamot nga mabuhi nga naa sa ilahang giya. Kinahanglan nato sulayan mga kaigsunan nga mutahod ta sa tong ginikanan. Sa usa ka paagi nga nagpakita sa mga pagtulunan sa Dios, subay ug dili supak sa kasuguan. Ang pagtahod sa atong ginikanan mga kaigsunan, usa ka pundasyon sa pagtuo. So unsa ka atong makuha or unsa atong maangkon kung mutahod ta sa atong ginikanan? So, aduna kita idritulo. A long and blessed life, wisdom and guidance, strengthen family relationships. So, atong pag-usa-usahon mga kaigsunan, hinumdumin ninyo ha? A long and blessed life. Hataas panalanginan nga kinabuhi. Diri sa Ephesians 6 verse 2 to 3, honor thy father and mother.
Mao kini ang sugo nga direkta nga naglambigit sa saad. Nagsaad ang Ginoo hataas ug malipayon nga kinabuhi. Niadtong nagtahod sa ilahang mga ginikanan. Pero unsa man ang gipasabot niini? Nagpasabot kini nga ang kinabuhi nato puno sa katuyuan. Puno ba sa katuyuan mga kaigsuonan? Gagmay ray nanubag. Puno ba mga kaigsuonan? Yes. Uban sa grasya sa Ginoo ug kalipay. Una-una ang mga kaigsuonan. Gusto sa Ginoo nga masinati or ma-experience nato ang kinabuhi nga labing bubos uban sa iyahang mga panalangin nga nagiya sa atong dalan. Nahibaluan niya nga ang pagtahod sa atong ginikanan usa ka importante nga susi or ingredients alang sa usa ka malipayon ug malampuson nga kinabuhi. Pananglitan mga kaigsuonan. Pananglitan ato kuhaon og usa ka ehemplo sa pagsatag sa nato ka kinabuhi. Kung wala kay pagtahod sa atong ginikanan, bisag ginagmay nga sugo niya magbagot-bot pa. Di ba ingana na mga generation karon? Bisag gagmay ra nga sugo papaliton lang. Hala bagot-bot na. Ay mo ganang ka buwan mga kaigsuonan ha kay igo po jud ko ani. Sama na siya sa sugo nga dili sama na siya sa sugo sa Dios nga dili nato matuman. Di ba nakabutang dito sa verse kaganina nga Efeso 6:2-3, honor thy father and mother. Ang katubang ana nga verse sa dili nato pagsunod sa atong mga ginikanan sama ra nang nga wala ka misunod sa sugo sa Ginoo. Diri sa Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Bisan gidagmay nga dili nato pagsunod di ay sa sugo mga kaigsuonan, mubunga siya kamatayon. Ang sala diha sa James, kung aduna ka mo mga Biblia, alayin ko pag-open. Diya sa James, Kapitulo 1, verse 15. Unya ang kailibgon sa human makapanampon manganak sa sala ug ang sala sa mamagulang na magaanak sa kamatayon. So ang pulong diha nga manampon, nagpasabot kini nga ginagmay mga sala, nagtikadako mubungag gyud og kamatayon mga kaigsuonan. So unsa ra kay pinakauna mga kaigsuonan? Hala, wala mo na mati. Long and blessed life. Ipasag-uli, hataas o gipanalanginan nga kinabuhi. So, atong isunod ang pangduha nga benefits nga atong makuha. Wisdom and guidance, kaalam ug giya. Diri sa Proverbs 23 verse 22 nagpa-remind sa ato nga listen to your father who gave you life and don't despise your mother when she is old. Ang pagtahod sa atong mga ginikanan mga kaigsuonan mao ang dalan padulong sa kaalam. They live longer, they've experienced more. Mas taas sila, mas dugay sila nagkinabuhi diri sa kalibutan, mas damo sila na sinati nga mga circumstances or mga choices. Their advice, even it seems like a lecture sometimes. Ang ilang mga tambag, mga kaigsuonan, bisag panaksa, mga pasaway, kini usahay. Pero, kini nga lesson, usa ka lesson learned sa atong mga mali. Ang ilang mga tambag, usa ni ka, kanang para masakto nato ang atong mga mali. Kini sa kabahan di sa kaalam o giyang nga makatabang kanato sa pagbuntog sa mga kalisod sa kinabuhi. So ang ilang mga advice mga kaigsuonan makatabang diya sa atong mga talagsaon nga kinabuhi nga pag-face nato sa mga face nato mga kanang kalisod sa atong kinabuhi duna na tayo kanang kaalam kung unsaon na nato paglapas. So, ang panglas, strengthen family relationship. Gipasiguli nga relasyon sa pamilya.
Diri sa Colossus 3:20, nagdasig ka nato nga mga anak, magpasakop kamo sa inyong mga ginikanan sa tanang butang kay kini nakapahimuot sa Ginoo. Diri sa English, children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Gihatag niini ang pagtahod sa atong mga ginikanan, dili lang pagsunod sa mga lagda, kinibahin sa pagpalig-on sa mga bugtong sa pamilya, kinibahin sa pagpahimo balay puno sa gugma, respeto o suporta sa usag-usa. Kung atong tahuro ng atong mga ginikanan, mag-imo kita og pundasyon alang sa usa kami mahigugmaon ug nagpadayon nga panulundon sa pamilya. So God's word is clear. Honoring our parents is not just a commandment. So ang pagtahod sa atong ginikanan dili lang usa ka sugo. It's a pathway to a fulfilling life. Kini usa ka dalan padulong sa usa ka maayo nga kinabuhi. It brings blessings of longevity, wisdom, and strong family bonds. Nagdala kini og panalangin sa kahimsog, kaalam ug kusgan nga relasyon sa pamilya. Maghimo kitag paningkamon, so naa kitay ka ng effort nga mapakita nato sa atong mga ginikanan nga doon na kitay gugma, respeto ug pagpasalamat. Let's build a legacy of love and honor nga makapalig-on sa atong pagtuo ug makahimo sa atong mga pamilya into a vibrant tapestry of God's blessing. So, yung mga kaigsunan, kinahanglan na dyan nato bag-uho ng atong trend nga batasan nga dili pagtakod o dili matinamuron. Dira sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 2, apan mahibaluan mo kini nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga kalilisang panahon, kaya ang mga tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, andakan, palabi-labi, kun mapasipadanon, masukihon sa mga ginikanan. Masukihon sa mga ginikanan, ato na ng usbon mga kaigsunan. Sa atong panahon karon 100% walay makaingon sa atong kaugalingon nga wala tay masupak sa sugo sa atong mga ginikanan. Sigurado ko na naadyo kay nahimo nga dili angay ug supak sa balaod sa giingon sa Ginoo. So kinahanglan lang jud nato usbon ang atong atong batasan ug atong kaugalingon mga kaigsunan, mahimutang matinahuron ug naay pagtahod sa ilang mga ginikanan ug labaw sa tanan sa atong buhi nga Dios. So mosunod na ta mga kaigsunan ha, kaya ako mosunod ko kaigo ko gusto kong mensahe. Ang Dios magapanalangin kanato og happy Sabbath.